Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Karon pa lang. Pag una na kung asa tamutako kung makalayas ta din Unsa? Mulayas ta din O mailay. Dili na mahimo, Jessa. O sa dili mahimo, ma. Nagkakita ka na sa ko mga punog, ma. Grabe, di mo pa sakit si Alex. Mupatay na si kung magkalisod. Busamot na patyon tas imong bana. Kung mulayas ta. Busa magpabilin ta din Og ayaw na kyung pagpakasa, ha? Aron dili kanya bunogon. Sige, anda man na ng pamahaw diha. Kay hatda na kog Diyos ang duha. Saan ko man si mama sa pagpasabot. Nga dili mahimo nga magtugay mi din Mamatay ko din dapit. Oh, kisa maning nanawag. Si Carla. Ah, hello? Hoy, babae! Kumusta na ang life? Dili maayo. Nasa man ka? Nanandok man ka ni Alex. Kinsa na sab nagkasulti mo sa cellphone, Jessa? Oh, kuan Ang Alex. pina cellphone! Ang pina! Hello? Kisam ka? Laki kang Jessa, ha? Usam ka? Papatay ka? Hello? Ako tong suki sa tindahan, Alex. Nag-order. Pero nahadlok na to nimo. Hoy, Jessa! Gikan ka ron. Dili ka na mahimong mugunit og cellphone og telepono. Oh, nganong giit sa mo sa sagong cellphone? Aron gubon! Oh, Na! Alex, ayaw! Ayaw! Alex! Ano mag-gitak-gitakan man mo ang cellphone, ha? Salbahis ka! Aron dili ka na makontak kung kinsa na masab ang naununaan mong kapiton! Salbahis ka, Alex! Ibaw naman ikaw salbayes ko? Imo pigi ko pasukon. Posa, wa na'y cellphone ay gikan karon. Og dili ka na mahimong mutubag sa telepono. Ma! Ma! Ay, Dong! Dong Alex, gano, Dong? May isugo ka? Gusto ka na konsultiha sa kong gidili ni Jessa. Ha? Oo, unsa ka na, Dong? Kinala imo ni siyang bantayan nga dili na makagunit og cellphone og telepono sa sala. Kasabot ka ba? Kung makagunit gani siyang cellphone, kamong duhang akong patilawon sa akong kasuko. Naunsa naman sabday mo din his kusina, ha? Kalit mo lang tong gisapot. Mao naman kinasiya, ma. Sa puto naman kinasiya nako. Ay, Jessa. Tumana na lang yun na nato siya sa tanan niyang gusto. Aron dili na ka masakitan. Ayaw na lang ipagkunit og cellphone. Ingon man ka ng telepono sa sala. Sir! Sir, nagkasulti mi si Jessa. Unya, unsa inyong istoryahan? Naputol man, sir. Kagiilog man ni Alex ang cellphone. O gikasabaan kong maayos akong Ay, nagtuos siya nga. Lalaki ko nga kasulti ni Jessa. Og iya kong giingnan nga papatay bagyod ko nuko. Unsa? Mao nagisulti ni Alex? O lagi, sir. Haskang isuga. Kung naa pala tingali ko si atubangan, na, gikit-kit na tingali ko sa kumag. Sa iyang sinultihan, murag makita yun na ako ang iyang naw nga siga kayong mata, sir. Unya, nagkagot ang mga ngipon, sir. Unya, basta, murag yun siya kapat yun nun. Kun mao. Di pagawa sa siya pangabubuhon ni Jessa. Klaro na kaayo, sir. Kinahanglan mo liho ko. Unsa? Unsa may imong buhaton, sir? Wa pa ko mahibaw. Pero dili mahimo nga pasagdan si Jessa sa bahay ni Alex. Unsa? Dini ka lang. Gabi pa mo ka muna ko.
May atuon ako. Ha? Sige, sir. Maghuwat ko sa imong pagbalik. Ayaw ka bala ka. Magkalakaw ka karong gabi. Ingat, mahal kong sir! Amping sa lakaw! Ay... kung ako palang unta si Jessa, kalami! Nakasa kong kipati. Pero, dili mahimo nga mahibaw si Jessa nga magkabuang si Sir Andrew tungod niya. Kay bugaraon niya. Pero, luuya sa ni Jessa, uy! Ay, ang sukle, Gina! Naghuwat ang customer. Tiya, kumusta? Uy, Andrew! Ay, nagmilagro ka magug anis outlets probinsya. May importante lang kong tuyo ni mo, tiya. Oh, unsa man na. Atot pagsulti sa imong opisina. May computer ka dito, di ba? Ay, tuad dito ang computer nga imong gipada. Dali. Importante ka na akong tuyo ni mo. Ano wa man ko'y swerte sa mga babae? Gano'n mag-cute? Bisag kung sawa na. Di na yun mawas kung utok ang nakita ko. Kaya ka ni Pop si Jessa. Nangigim ka ni kung Andrew akong sugo yung pagkahawak ni Jessa. Salay tao pa ka ang dili ko masuko. Jessa! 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 May isugo ka? Lingkod diya sa kutubangan. Bani ko sa pag-inom. Ha? Sige na. Iyog siga-sigaan na imong mata diya. Gusto kong tutukan ang bati nagnaong kong asawa. Kay bunog naman kay ka. Ug may dako na ng samad ang imong aping. May bawo ko. Naglagot ka sa kong gibuhat ni mo, Jessa. Klaro kay si mga. Unsa man? Gusto kang mapatay na ko, unsa? Dili ko kriminal sama ni mo, Alex. Hait ka nagsinultihan na? Usa na lang nimo kasayop nga istorya, Jessa. Mupaka na ng imong inahan. Alex! Busa pa, ubos na ko. Kapati ka. Kung dili ka gusto nga may daotang mahitabo sa imong inahan. Alex, subay labot ang akong inahan kung unsa man ka nang sa ngay mong kipatang butang nako. Busa ayaw siya pasakiti kung musipyat manggani ko. Kana! Mulay pa rin kamuti nga dili ka mo sipyat. Aron dili na ako mapahungawan ang imong inahan sa kong kalagot nimo. Ibaw mo ko ba? Nga bisag ingon ana ang imong inahan, mahal mo gyapon siya. Usa, angay kang mag-amping. Sige. Inom. Dili ko mo inom. Gikan karong adlaw. Ang tanan na nakong pagbuot ang matuman, Jessa. Pusa, inom na. Unsa man gid nang imong tuyo nako, Andrew. Ay, kikulpaan man noon ko, ana.
Kay dili gud nimo kinaiya nga muto nga lagkalit dinhi nga dili magpahibaw. Bayan kini sa unang kami niyo ni Alex diya. Unsa? Nganong nakahisgot ka man ana? Gusto lang ko mahibaw. Kung unsa nahitabo sa unan niya kami niyon. Kuan. Tabi-tabi raman nga akong nahibawan. Nahibaw naman ka din his atong dapit. Nga ang mga balita, magamay o madako, mukuyanap man dayon. Unsa man lagi nahitabo? Ay, kuan. Kalit man lang ang ilang kaminyoon sa iyang asawa. Kuan, Lerma man tuingan sa iyang asawa. Guwapa sab si Lerma. Puti o taas og buhok. Unya. Wa sila makabaton og anak. Mao nga nag-aburido ang uni Alex. O mao nga nahimo ning apubuan kaayo. Ay kisabot na lang sabstanan kay gikan man lagis gubat si Alex. Dili ba ka mo mang ubana? Pero una siyang mito nga dinis ato. Samtang ikaw, dito ka lang sa syudad uban kang tiyo Binoy mo. Unya tiya. Unsa nahitabo silang kami niyon? Kalit lang nawaha si Lerma. Unsa? O matud pa sa mga tabi-tabi din gipalayas ko no ni Alex kay nakasa. Pero doon na say mga huhungiho nga kalit lang ning na-missing sa diyang gidani ni Alex sa usa ka isla. Unsa? Isla? Mauna. Ay, walang ko kakuha sa ngan nga isla nga gamay kuno kaayo ni. O guway nagpuyo. Mao ba? Pero mga tabi-tabi naman lang ang uban nga dili tinuod. O ba? Wa gid ni mamatay. Dagan ang naguna-una nga patay na ni. Ang uban, milayas ko nun Kay wa man sab ni kabanay din Yun na paragod. Ano bang kalit lang kang na-interes kami yun sa imong amigo ha, Andro? Aon nagkita pa ba mo, Alex? Wa na tiya. Ug salamat sa kasayuran. Imo na sab ng tagay, Jessa. Sa naman? Okay nang pamati mo si mong lawas? Dili na ni okay ang akong lawas og utok, Alex. Nganong dili mo na okay, ha? Unsam gyud ay makapa-okay si mong utok, Jessa. May mo bag dili kam katawa? Nakalagot imong ginatawan kung mahubog ka. Unsay makapa-okay nimo? Kung makuha ko ang akong anak, gikan sa demonyong Andrew, kung makabiya minimo si Mama, Mo na imong mga plano? Ha, Jessa? Nga biyaan ko nimo kung makuha na nimo ang imong anak? dugay na akong plano. Pero naibaw ko malayo rin na sa katumanan. Kinaaka nga mo babag, diba? Di man ko ni mo buhi ang buhi. Diba? Mayo, kanibaw ka. Kamong duha ug ang imong inahan ang mubiya na kong patay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!